Matay Bing. Uy, tubig ya Bing. Matukan sa daan nyo eh. Bitaw Bing, way ininit ya. Bugnog yung panahon ba? Nami kay pangapiron. Saba mo diya, oy. Wa pa gimi tubig dire, wa pa mi delivery. Dali dayon. Dali. Oy, Ay pa, si Kuan day pa. Patay Bing, nagdalag uyab imong anak Bing. Na, tuwi tingnan ang Bing oh. oy, nak. Naguyab-uyab na day ka. Papa, uy. Nah, ayong sugot mo na yung uyab si mong anak Bing. Pirti yung malasa. Tanawa ragong daw nga na Bing oh. Murag tambay sa kanto, basig pangayos sigarilyo. Sugot po si mong anak no. Nak, di ba maingon ko nga di sa ka maguyab-uyab? Kumanon sa na imong pag-eskwela. Papa ba? O, tanawa ro, tubag-tubag na kaskuha. Natakda na ka na imong uyab ba? Bing, ipabulag yun na sila Bing. Kaya kung di malas yun na si mga ba. Sus, kasayang sa kakawapa si mong anak Bing. Makapunit pa nagmas mas kaya kung kaugmaon ba. Sus, nak, dako kay kong pangandoy si mo anak. Unya karon. Impunit na ka ng itsura ah. Pa, noon sa day ka. Matay Bing, delikado. Murag gilumay na imong anak Bing ba. Nah, luoy kay mong anak na Bing ba. Tanawa o, lusangon na niya. Manyakis kig na o. Sus, nak, di jud ko musugot og mo na pila-ila ni Moskwa. Matay pangita pa sa gwapo-gwapo dito oy. Pa, nanobra naman ka pa. Matay Bing oh. Magtibad-tibad na kasi mo. Murag duda ko gilumay gina ba. Bing, ay alay sugot Bing. Pabulagag na silang duha. Ay, unsa pa? Matay Bing. Istingir og doon Bing. Basig sa layo ra po na maot. Gabi, mantay lang ni Ron. Pa, ayaw pagana pa. Nanobra naman ka. Gabi. Sus, nak, bisag kung sa upintanak ba, di gini madala. Pa, unsa naman na yung mga gibuhat pa? Bastos na kay kag kinaiya ba? Ay, kung tubag-tubag anak ba, mapay-apa may imong pilion, padato pa ta. Kanang call pa, istorya sa Google Call. Ay, pagkapil-apil nila, basig sumbagon ta karon. Kana pre, sumbaga pre. Sige ka na. Sige Bing. Suwa nga Bing. Utrobod man duha dira ba? Ayaw na kag mo sa banot sarbe? Sus, nak, kada kong sipyat yung simong kinabuhi, nganong kanang lakiha gani mong gipili. Pa, paistoryasan lagi ko ba? Sus, nak, bisag unsa pa yung isulti, di jud ko mudawat aning lakiha. Kana Bing. Ayaw din nagdawata kay sus. Perting malasa. Nah, maliwatan yun mong maot na Bing. Grabe po ninyo mga di pang istorya ko luy, nasubraan naman po da. Kung saan nasubraan, tarungan ang istoryahan ni mo, basig pitkan ta karon. Pa, nagabuang naman siguro mo eh. Nah, nabuang na yun noon. Kita naman nabuang noon ani. Sus, dong, grabe paglumay ni mo sa kong anak, no? Grabe, mulaban na yun sa imo, ha? Bulaban man jud ko pa kay mali man mo. Nah, kami na nun namalian ni Ron. Alangan, dili man ako ni siya uyab. Tig-deliver man ig tubig. Ha? Mauba? Grabe po yung mga istorya ko luy, sakit man kay sa buot. Beng. Muli sa balik ibasig ni mata na akong bata ba. Bing, muna na ko kaya kung manok, wapay kaon. Ag, dong, sorry kay dong. Upat container akong kwaon. Badya, pat ka container sa mong mata. Panginom mong tubig sa ba? Nawayon kay mo. Muna tagam nimo pa. Hinawalan mong kayo ka. Pamuga maingon ako, deliver itong tubig. Ilong diha, may istorya bitaw ko. Dili ko na pa istoryahon. Sus, kalasgaw. Mapugos yung tag-inog tubig bahaan ni Ron.